Maayong buntag! Karon anian na pod kita sa laing nga semana sa atong pagkat-on. Sa dili pa nato kat-unon, ating ibutang atong kaugalingon sa hilom alang sa pag-amo. Kumusta man ka karon? Unsa ang atong agibuhat kagahapon? Maayo! Unsa ang sulod sa imong ababa? Very good! Karon aduna tay bag-o nga istorya. Sa ato nga istorya, kini nga libro ang ato nga gamiton. Ang ato nga istorya naguluhan, Sorpresa para ni Kiko. Sugilano ni Angeli Ludovico o gidibuho ni Joe Carlos Amarante. Sa ato nga libro, mao kini ang atubangan. Ug mao kini ang mga panig. Unya, mao ni ang likod nga bahin sa ato nga libro. Sa dili pa nato pagasugdan ang ato nga istorya, ato nga kat-unon ang mga lisod nga pulo nga ato nga madungog. Sorpresa! Regalo! Beach, dapling sa dagat o baybayon. Nakadawat ka na ba og sorpresa? Unsa kaha ang sorpresa nga nadawat sa ato nga istorya? Ato kini nga mahibaluan karon sa ato nga istorya. Andam na ka nga maminaw? Sa dili pa nato pagasugdan ang ato nga istorya, mga taon na. Ako una ang mukanta, sa ikaduha, magduha na kita. Mag-istorya na kita, mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita, ablihan ang mata. Mag-istorya na kita, mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita, ablihan ang mata, umutan aw, ablihan ang dalungan, umaminaw, mag-istorya na kita, mag-istorya na kita, dali mga bata, mag-istorya na kita. Sorpresa para ni Kiko. Sugilano ni Angeli Ludovico. Gidibuho ni Dio Carlos Amarante. Sayo sa buntag, nakamata si Kiko sa kahumot sa sud-an nga giluto sa iyang mama. Dali-dali siyang nibangon ug niadto sa kusina. Nasurpresa si Kiko sa iyang nakita. Iyang mama ug papa nagandam ug mga lamian nga mga pagkaon kay tungod sa iyang adlaw nga natawhan. Si Kiko ug ang iyang ginikanan nagandam sa ilang mga gamit dad-unon. Sakay sa ilang auto, malipayon nga nibiyahe ang pamilya ni Kiko padulong sa beach. Gidala si Kiko sa iyang ginikanan sa beach para sa iyang nga ikalima nga adlaw nga natawhan. Nabati ni Kiko ang huyuhuy sa hangin, samtang nalingaw nga naglakaw-lakaw nga gantiniil sa init nga balas. Nagbuhat si Kiko og palasyo nga balas ug dayon iyang gihumol sa mabugnaw nga tubig
ang iyang tiil. Si Kiko o ang iyang mama nalingaw sa pagpasapasa sa bula. Sa ilang pagdula-dula, si Kiko kay nadagma ug nasamad. Giduol ug gigakos siya sa iyang mama ug papa. Dayon, gipalingkod si Kiko sa iyang papa sa humok nga habol ug gitambalan ang iyang samad. Pagkahuman, kipagawas sa ginikanan ni Kiko ang iyang cake ug ubang lamian nga pagkaon. Malipayon silang nangaon sa beach. Unsa ang uluhan sa ato nga istorya? Kinsa ang mga tao sa istorya? Unsa ang mga nagkalain-lain nga gibuhat ni Kiko ug sa iyang ginikanan? Unsa kaha ang lasa sa mga pagkaon nga gihisgutan sa istorya? Unsa ang sorpresa sa mama o papa ni Kiko? Nakatilaw na ba kamo og cake? Very good! Naminaw yun di ay ka sa ato nga istorya. Karun, aduna kay mga buluhaton. Mahitungod kini sa istorya nga ato nga gibasa. Ang una nimong buluhaton, mahitungod ang ako nga lasa. Gunti nga ang mga hulagway nga pagkaon o gipilit sa husto nga kahon base sa ila nga lasa. Ang ikaduhan nimo nga buluhaton, ang sorpresa ni Kiko. I-drawing ang sorpresa nga nadawat ni Kiko. Karun, pwede na nimo pagasugdan ang imo nga mga buluhaton. Ka? Maayo! Karun, kay nahuman naman ka, atong pasalamatan ang atong mabungahon o malipayon nga pagkat-on pinaagi sa pag-ampo. Karun, pwede na ka nga magdula sa imong gusto nga dulaon. Pagkahuman, mutabang na ka sa mga buluhaton sa balay. Ako si Teacher Panek nga nag-ingon, ang pingit ng parte sa kalawasan kay kini instrumento sa kalampusan. Bye-bye!